Uy, naba kay pangandoy nga magtukod og kaugalingong negosyo pero wala kay kapital? Kay katong manggod sa tong video tong niagi, no? Katong top 10 nga pinakadato sa Pilipinas. Daghay nag-comment dito nga mga dato mo gud na sila. Nana sila yung mga dagkong kwarta pang kapital. Mao nang ingana sila kadato. Napoy nag-comment dito nga di nato na kaya kay watay kapital. Pero kahibaw ba ka, pwede ka magtukod og kaugalingong negosyo bisag wala kay kapital. Kana ang sulod sa atong vlog karon. Kung ikaw magnegosyo, duha man na imong ibaligya, product or produkto o kanang gitawag nga serbisyo, no? Kasagaran nanginahanglan jud og kapital para makasugod. Pero pwede ka makasugod ana bisag wala kay kapital. Unsa ang mga diskarte nga buhaton? Magsugod ta sa kanang gitawag nga serbisyo or services. Pwede ka makanegosyo bisag wala kay kwarta kung mag-offer ka og gitawag nga services. Example kaning una na ko nga example ato na ning gitistingan na kusugod ta ani og negosyo nga walay kapital. O kanang gitawag nga food delivery, okay? Nay Food Panda karon dako kay na sila nga kumpanya pero pwede nimo na siya sugdan bisag wala kay kapital. Kung naa lang kay motor, pwede ka makasugod food delivery. Unsaon man na? Unsay diskarte ana? Una, moadto sa ka sa mga tindahan, mga restaurant nga naa sa inyo ha. Kuhaon nimo ang mga presyo dito. Pwede nimo siya picturean sa imong cellphone para makahibaw ka sa mga presyo. Karon kung naa kay presyo sa mga pagkaon, pwede nimo i-chat imong mga kaila, no? Naman tay messenger karon so gamita imong messenger nga i-chat nimo na sila nga nag-offer ka og serbisyo nging ani. Ingnon nimo nga ikaw pwede mo deliver og pagkaon sa ila. Dili na sila magawa sa ilang balay kay ikaw nang moadto dito sa tindahan para mupalit sa product then imo dayon i-deliver sa ilaha. Then mag-add na lang dayon ka og gitawag nga delivery fee. So ikaw mo yung palit dito sa tindahan, moingon ng uban, nagkapital day gihapon ka. Pero kana siya mabawi ra man na nimo siya pag deliver na nimo dito sa balay sa imong amigo. Kay iyang bayaran is katong presyo sa pagkaon plus ang gitawag nga delivery fee. Pero kung wala jud kay kwarta, no, pwede man ka mukuha maadto sa daan dito sa balay sa imong amigo. Kuha nimong kwarta, ikaw mo palit dito sa tindahan, then imo na pong ihatod og balik sa ila na nanay apil ang gitawag nga delivery fee. So kung maka-deliver kag 5 or 10, no, kato imong nakuha ang mga delivery fee, pwede na to nimo gamiton nga kapital sunod. Ikaw na po yung palit dito sa tindahan na kay pampalit, imo na pong i-deliver sa imong mga amigo sa ilang balay. O di ba na nakinegosyo nga food delivery sa ing ato nga pamaagi. Sunod ka ng laundry o wala kay kapital, wala kay pantukod og laundry shop. Unsaon nimo na siya na para makakwarta ka bisag wala kay laundry shop. Ang diskarte ana ingani. Imong gyapong ipang-chat imong mga amigo sa Messenger nga pwede nimo kuhaon ilang mga labhonon sa ilang balay ug dalon dito sa laundry shop. Pero after malabhan to, imo na pong iuli sa ila. Then ilang bayaran is katong amount nga imong bayaron dito sa laundry shop plus ang imong gitawag nga service fee. So kung maka-deliver ka na or makahatag kag serbisyo sa mga amigo, kung ubay-ubay sila, imong gihapon tigumon to service fee nga imong nakolekta sa ilaha. So mao na pud imong buhaton nga kapital pang tuyok nimo sa sunod na mga adlaw. Sa kato nga pamaagi na nakagitawag nga laundry shop, di ba? Pwede po ka mag-post sa Facebook na nag-offer ka na nga services. Nga pwede nimo kuhaon nila mga labuhonon sa ilang balay, dalon nimo dito sa laundry shop. Di na ka mo laba, igor ka mo kuha, ipalaba dito, then after laba imo na pong kuhaon, hatod na po sa ilahang balay. Kato mga example lang to ha nga diskarte para makakwarta ka, no, kung naa kay motor. Ana siya di ta maulaw og chat sa tong mga amigo, no, kay kung musugot sila, okay. Pero kung dili pud siya musugot, okay ra gihapon, no. At least ni testing ka nga offer sa ila nga ikaw pwede mo deliver og food sa ilaha, pwede mo kuha og labhonon sa ilaw ihatod sa laundry shop, then ibalik gihapon sa ilang balay. So mao to sa diskarte sa serbisyo, no, kung wala kay product. Karon kung gusto ka ibaligya nimo mahawidan, then wala kay kapital, naghapoy diskarte ana. Number 1 kanang gitawag nga postpaid. Saan ang postpaid? Pangitaon nimo ang supplier or kanang namaligya og any na mga product, then imong sabuton mo kuha sa kag product sa ilaha, then kadto imong ibaligya. Meaning dili sa nimo to paliton. Kay kasagaran baya mo palit sa kag product then imong ibaligya. Kani imong buhaton is hangyoon nimo ang supplier na kuhaon sa nimo daan ilang product then imong ibaligya. Ikaw na dayon magbuot sa price ato or imo ba siyang patasan gamay para makaginansya pug ka. So kung imo tong mabaligya, no, imong i-post sa Facebook, imong i-chat gihapon imong mga kaila sa Messenger nga nakay mga product ing ani, kung mopalit sila then ang price ato taas-taas na gamay, so na kay gitawag nga ginansya ug kato na pod imong patuyokon. Sunod nga diskarte kanang gitawag nga pre-sell. Kung maingon kag pre-sell, mamaligya kag product na wala. So pasabot ana, mamaligya wala. Unsa man na pagbaligya nga wala man kay product nga gihawidan unsaon pagbaligya. So ang diskarte ana is ingani. I-chat nimo imong mga amigo sa Messenger nga namaligya ka og ani nga product. For example kanang t-shirt.
gusto ka mamligig t-shirt pero wala man kay kwarta, wala man kay pangkapital, imong buhaton ana kung pre-sale isgutan is imong kuhaon sa daan ang kwarta sa imuhang mga amigo, no? Tarungon imong istorya, dapat tinarong pud imong pag-explain sa ila nga ngani wala pa kay kapital, wala pa kay kwarta, then gusto ka magnegosyo og t-shirt, no? Imong buhaton ana is kuhaon sa nimo ilang kwarta, then katong kwarta na imong naipon mao to imuhang i-produce or i-create og product which is ang t-shirt. Ayaw kaulaw og hangyo sa ila nga ingana nga kuhaon sa daan nimo ang ilang kwarta. Ngano man, kung di sila mohatag, wa sila salig nimo. Pero kung mohatag sila, nana sila salig sa imuha. Kasagaran ingana nga diskarte no daghay maulaw kay kuhaon daan ang kwarta, no? Ayaw kaulaw kay wala may daotan kung kuhaon nimo daan ang kwarta. Total imo ra gyapon ibalik sa ilaha pinaagi sa product nga imong gi-promise sa ilaha. Ayaw lang pud idagan ang kwarta nga imong gi-kolekta. Sure ko sa kadaghan nimo friend na adyoy mo tuo ana sa imuha. Na adyoy mo suporta ana sa imuha. So ang buhaton nimo is testing lang na siya og execute. Sunod nga diskarte para makakwarta ka no bisag wala kay kapital kanang gitawag na TikTok shop no. Karon nagtan-aw ka diri sa TikTok no. Kay bao ba ka nga pwede ka mamaligya og mga product sa TikTok bisag wala kay nahawigan nga product no. Dapat imuhang subscriber or followers is naabot lang og 1,000 para ikaw maka-start na kagbutang og mga product sa imuhang TikTok account. Kung pamaagi ana no, imura man na siyang ipang-add ng mga product makita nimo sa screen, then ibutang nimo sa imong account no. Buhaton ana kung naimusud sa imong account, mupalit siya hatagan kag commission sa seller or tag-iya sa product na imong gibaligya og imong gi-promote. Gamita imong TikTok nga mga kwarta ka no, dili kay siguro tag scroll diha, siguro tag tan-aw, then walay mabalik sa tuwa nga kwarta, siguro tag pa-load no, magbayad tag wifi, siguro tag Facebook, siguro tag YouTube, pero wa ta kahibaw nga pwede din nato gamiton atong cellphone para maka-kwarta. Muna giingon nga start on what you have. Kung unsay naa sa imuha gamitan na para ikaw makakwarta. Karon sa may nasa imuha, number 1 na kay cellphone. Mao to gitawag nga start on what you have na kay cellphone. Ikaduha unsa pa may naa sa imuha, na kay gitawag nga skill, no? Napo kay gitawag nga talent, no? Gamita imong skill, gamita imong talent para ikaw makanegosyo or kwarta bisag wala kay kapital. Tanan ako ipang istorya sa inyo ha, ako na siyang gitistingan o kaluoy sa Dios nigana pud siya. Naka-start mig business, naka-start mig negosyo no, kauban ako mga amigo na karon tungod sa among pag-execute bisag wala may kwarta sa start. Ang naalang sa mua among cellphone, amo ang skills o amo ang talent. Importante karon maka-start ka og business karon dayon. O karon nagtan-aw ka ani no, kung niabot ka ani, pag human nimo tan-aw ani nga video, testingi og execute tong akong gipang ingon. Sure ko na kay Messenger na pakay-load. Testingi lang. Sharo sa pila ka friends nimo sa Messenger walay mosugot diha bisag usa. Kunang karon kung ikaw naghigda after ka magtanaw ani, bangon na, ipang-chat na sila. Ikaw nag-ingkod no nagtanaw ani, pag human nimo tanaw is tindog na og ipang-chat na sila. Ayaw ka ulaw para ikaw maka-kwarta. Unta na inspire mo ani nga video no, bahalag taas-taas no, at least na may idea unsaon pagpangwarta, unsaon pag-start og negosyo bisag wala kay kapital. O kung natingala mo no sa screen no, gikan sugod hantod karon ay magawas-gawas diha ang YouTube channel or picture. Ato ang YouTube, ang Oy Bisaya channel. Mao na isa sa channel dito sa YouTube nga naay pinaka gamay nga subscriber. Kay baba mo, pwede nato na siya padaghanon no. Kung ganahan mo, pwede mo mag-subscribe dito no. Dito sa atong YouTube. Kay dito ta managhan na pod ang gitawag nga Oy Nation. Ug atoy lain kundi kamo to. Sige, mao ra to no. Salamat kay sa pagtan-aw kay maniud to na pud ko. Hantod sa sunod. Bye. Follow for more.